and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Mary, anak. Oh, ma, katugog balik. Sa'yo pa kaayo. Ngit-ngit pa. Husto ba ko sa akong nakita ni mo? May mahinungdanon ng lakaw? Doon na milakaw, Mama Yoli. Sa panggubatan, anak? Sa panggubatan. Ambush. May ambusan mi. Unsa imong gibati, Mama Yoli? Nahadlo ka ba? Wa ko mo pati o kahadlo. Hinuon gipati ko ang dakong garbo, anak. Tungod ka ang bugtong kong anak na babae, usa ka matuod nga sundaw. Bag-ong sundaw sa katawan. Lakaw, pamatya ang mga abusado, ang mga mapahimuslanon, ang mga madaog-daogon. Paabuton ko ikaw nga dakong buhi gihapon. Buhi nga mobalik ka nako. Oh, ka Agnes! Mama Nabati Yoli. ni mo ang akong tukon. Magpaabot ko ni mo anak din. Paaboton ko ang imong pagpalit nga usa ka buhi. Ang tinuod, kung bata pa lang unta ko sama nimo, og ninyo, dili ko magpaalkansi. Mukuyog ko ninyo. Kamere, di ka na lagi paabot. Pagaksa ko ni mo, Nay. Anak, Ayaw ko pakita ang aluhaan kani akong paglakaw. dili ko mo hilag. Tungod kay alang sa nasod ko katawan kini imong pagsakripisyo. May kamatayon man ko kitang mga tao. Apan dili una ko masukot nga may mamatay na tundo. Ilapila ka na. Tungod kay daghan pa kayong gisakit o gipaantos o giulipon ang luwasunon aron makaangkon sa tinuod ka kalinaw o tinuod ka kakawasan. Isipa anak, ngina ako sa imong kit. Ato na mi. Balik nga usagyod ka na kong buhi, Mary. Manang Yuli, may lakaw sila si Mere? O Sopeng, Asa man sila? padung sa panggupatan. Ha? Jesus, Ginoong maluluyon! Kompleto na ta? Sila na lang si Kagnis o Kamiri ang atong gihuat. Kalusyo. Kalosyo, Aw, na sila. Agnes, Kameri. Mga kauban, ato na ibaban gahapon nga usa ka platon kitang tanan sa atong yunita. Agita sa nining maong tampang kung ambos kinala magkuha nato ang mapulang kanaugan. Duha ka hanay nga maglakaw subay sa daan paingon sa ambos side. Kaming duha si Karine ang maguna sa usa ka hanay sa tuong nga bahin ug kamo ka Agnes ug Kameri ang maguna sa ikaduhang hanay sa wa nga bahin. Oh, kalosyo. Ato na ta. doon lang ta. Yan kita sa bungtod nga batuon. Kamere, Nagsunod ko nimo, ka Agnes. Kung mahitabo nga, kita mo'y banigan dining dapita. Alkansi kay ta. Kay bisan kugon o bugang. Huwag yun tayo kasalipdan. Labing siguro, usa ka patay nga Mary ang paabuto ni Mama Yolanda. ano ka, Kamere? May mga armado. Kalosyo, mga armado! Hupo ang tanan. Klaro kay sila. Sama na to. Wasap sila kasalipdan. Kalosyo, nagpaingon sila nato. Ang imong mando mo'y among gihuwat, kalosyo. Doon na lang sila. Bunga. Hinog bayabas. Kinsa sila, ka Agnes? Bisag na kailan na gyud og kinsa. Pangutana pagkakadiya. Oh, si Karudi? Ipagawas na ang gibati ni mong kalipay diya. Nana, Uno ka Agnes, ha? yan ang tanogi. Ayos ka, Mary. Oh, pangita ka niya. Lakaw na yun. Ha? Lakaw ba? Tinuod nga nangita siya nako. Kamang duha, Kagnis.
Da, apil ka oh. Dali dayon. Dali. Uy, hulbot yung bukto na ko. Diara may kalusyo. Dola na kita. Makita gikan dinhi ka ng duha ka pangpang nga nagatbang. Buwago na to sa duha ang platon nga akong da ug ang platon nga dani mo, Kalusyo. Mao kaya ito kasabutan, Karori. Kamo ang dapit sa kasadpan, Kalusyo. Mao gyapong plano, Karori. Ug kamo sa sinangan. Porma kayo ang formation, Karori. Porma og iyo ang formation. O kung kita ang tugahan og swerte sa tambang, mubalik sila sa ilang agi kay mo atras. Apan do naghihapoy mga kauban nga nagatang nila. Busa wa sila kaiskapuhan. Tinawag tanan, Tinawag tanan, Kalusyo. Kabuto na to ang mapulang kadaugan. kaputo na to ang mapulang kadaugan. Mulihog na ta. Formasyon daan, aron mulahos na lang ta sa tagsa-tag sa kapwisto. Formation, mga kauban. Asa mi si Ka Agnes, Kalusyo. Ano kami si Kamiri ni mo, Kalusyo. Adto kamo ni Karori. Agnes. Ato tang duha ni Karudi, Ka Agnes uy. Agis! Kamiri! Naanami, Karudi. Tiga. Unong! Yo formation! Yo, formation. Yo, formation. Yo. Karudi, Kamiri, mangutan ako. Mahimo? dugay na kini maong plano sa ambos, Kamiri. Plano na namo kini ni Kalusyo. Kaupat na kami magbalik-balik dinhi. O gitanaw namo kini dapita. Mausab kini ang agianan sa mga pasistang militar. Maong niasab ko uban sa laing unita. Oh. Nahibaw-an nimo ang buot unta na kong ipangutanan diha nimo. Nganong kalit ka lang nga mitunga dinhi? Kuan, may lain pa kong pangutana. Ka Agnes, mangutana lang ko. Asa ta napita? Sa duha ka pwesto. Ani karakan ako, Kamiri. Magdain ko kakuha. Dinhi lang mo. Pagpuyo. Pagpuyo. Si Ka Agnes na lang ang dinhi. Pagpuyo. Yan na sila. Nagpaingunan din eh. Pwesto ng daan, Kamiri. Doon na sila. Sangagon ka mo sa mga balas sa mga mapulang manggugubat. Mga impacto pasista. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!